Good morning mga bay! Welcome na usab sa lain nga edisyon sa atong cooking video. Kauban ang inyong abay by ni Boy Anyana. Ug ang recipe nato karong adlaw mga bay kay iskabitsi nga Bisaya. Apan sa dili pa ta mo padayon mga bay, kung wala pa mo naka-subscribe sa atong YouTube channel, palihog ko og subscribe. Unya i-click ang notification bell aron ma-notify mo inig upload nako sa sunod nga video. Ug mao ni atong mga ricados mga bay. 1 whole minced garlic, 1/2 red onion, 1 medium-sized ginger, 1 small carrot, ug tunga sa red bell pepper, ug syempre ang atoa usab nga green bell pepper mga bay. Ato sad isunod ang 1/4 teaspoon nga ground black pepper, one teaspoon salt, ug 8 ka kutsara nga brown sugar. Ug di sab nato kalimtan mga bay ang 5 ka kutsara nga soy sauce, ug 3 ka kutsara nga vinegar. Mogamit di ay pud ta og 2 ka kutsara nga cooking oil mga bay, ug 3 ka tasa nga tubig, wala na ko maapil sa video. Ug syempre ang pinaka-importante sa tanan mga bay ang atoang isda. First step nato mga bay, ato usang prituhon ang atong isda o sa ta maghimo sa ato ang sauce. Kanidi ang isda abay angan ani niya kay Pacific Mackerel. Kuha ni namo katong nag-fishing me dito sa Redondo Beach Pier. Kung wala pa mo nakakita ato nga video, i-click ng link sa babaw. Makita ninyo dito nga nag-fishing me. Ug karon luto na ang atong isda. Maghimo na ta sa ato ang sauce mga bay, magisa na ta sa atong mga lamas. Init na ang mantika, ato nang ilunod ang ato ang garlic. Ato lang ni siyang ukay-ukayon mga bay para di masunog. Inig brown na o gamay, atong isunod ang onion. Ato lang ukay-ukayon. Nya taod-taod ani ini kumuk-humok na sa onion, atong isunod ang ginger sa paggisa. Okay, medyo mukhumok na ang atong onion, ato nang ibutang ang ginger. Ang kaning ginger bay para nako mao ni siya nagdaog lami sa escabeche. Maong ato ni siyang lutoon, ato ning gisahon og maayo para mogawas gyud ang iyang lasa. Humot na kayo. Ug ato na dayong isunod ang atong puwa o green nga sili. Kani usa pud ni siya nga mo'y nagdaog lami. Kaning ginger og ang sili mao ni siya nagdaog lami sa escabeche.
Ato lang gisahon ug maayo. Ang kanidi ang carrots mga bay ako nagilunod, nakalimtan nako og video. Wala nako ma-record. Ato na dayong isunod ang soy sauce. Ato lang i-mix nya tagtaod inig mo humot na og maayo ang soy sauce. Atong isunod ang vinegar. Humot na kayo ang ginisa mga bay. Makabaho na ang mga silingan nani. Ato nang ilunod ang atong vinegar. Medyo ni kuha na og gamay ang iyang liquid. Reduce ato nang ibutang ang atong 8 ka kutsara nga brown sugar. Ang kaning brown sugar bay kung gusto ninyo nga tamis-tamis pwede ninyo dugangan. Pero para nako ang 8 sakto ra. Nya ato pong ibutang daan ang asin ug ang paminta para mo mix siya sa suka ug sa soy sauce. Ato laning ukay-ukayon, taud-taud ani ato nang butangan sa ato ang 3 ka tasa nga tubig. Unya atong pabukalon, tabunan. Atong i-reduce ang liquid. Muna ni ang atong 3 ka tasa nga tubig mga bay. Ato lang ukayon. Unya atong takuban. Ni-reduce na ang liquid mga bay, ato na ni siyang tilawan kung sakto na ba sa timpla. Okay na sa timpla mga bay, lami na kayo. Ato lang ni siyang takuban, atong pabukalon pa og mga 3 minutes. Dayon ato nang ibutang ang ato ang isda. Okay, ug karon ato nang ibutang ang atong isda mga bay. Ato lang ni siyang ipaibabaw, unya atong takuban og balik. Unya taud-taud atong ukbon og balik, atong i-mix para ang iyang sauce mutuhop gyud sa unod sa isda. Guwapa kayo ang pinirito mga bay. Naglaway na ba mo mga bay? Ako naglaway na gyud ko ani. Lami na kaayo ang atong escabeche. Ni humok na ang karni sa isda. Ni tuhop na ang sauce. Ato lang tabunan kay luto na, palungo na to ang kayo. Unya mag-plating na ta mga bay kay mangao na.
Ato nang hukaro ng ato ang isda mga bay. Humot na kayo ang iskabichi. Kaning iskabichi mga bay, mao ni usa sa paborito nako nga recipe nga sudan nga lutoon sa akong mama didto sa Bohol sa una gagmay pa mi. Magluto na gani ni og iskabichi si mama mga bay. Daghan kay kung makaon nga kanon. Humot na kaayo. O gusto mo musuway og luto ani nga recipe bay kay magpa-impress mo sa inyong asawa or sa inyong uyab bahinuon. Tan-awa lang ninyo dito sa description kay akong isuwat dito ang recipe mga bay. Okay, presenting ang atuang iskabichi nga Bisaya. Ug kung nagustuhan ninyo mga bay ang atuang video, palihog ko og click sa like button. Unya, pwede po ninyo i-share aron makakita ang uban. Sa makausap pa, kini ang inyong abay by ni Boy Anyana. Hangtod sa sunod video pohon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping mong hurot mga bay.